and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Yan na kita sekreto tao da. I hope I could impress Abby. May miyabli na silang patahan. Kali agunin na humanog. Dili si Abby ka nang mikawas. Ug nanaugikan sa ila. Nakaila ko ang tuwa na. Kauban ka na nila gapon dito sa amo. Si Andy ka na. Nanungkikan siya sa sunod sa labay. Unsay iyang gibuhat gikan dito. Abi ko bagdili mahimong mudayon ang lalaki sa ila kay siya Ramusa. Pero nganong dito gikan ka ng tawana. Gusto. Matod ni Abi kagahapon sa among pagsultihan ay nasuod niyang higala ka ng tawana kaniyadto. Sa gagmay pa sila. So I should not worry. And besides, silingan usab sila. Busa dili gati nga kuno galing makasuod o gawas ka na siya kika sa ila. Pero wa magud ko makabantay nga may pulis siya o saka sa ila. Human ko makakanaog. I am just overthinking. Niya sa paingon ng giparkingan sa kuskinan. Mula ba'y na siya? Tuwa kayo ang iyang naong ug ingon ug sa nasuko siya. Nga magka. Hitsurano sa bata. Husto sab sa barog. Who would ever think nga anak lang siya sa kaultimo katong tawana? Kay kung barog lang ang isgutan o gitsura, iskatalok. Nga bang siya man ang akong gibantayan? Sabi, I am so excited to be there. Now I don't want to do something nagpaabot ko niya. I just hope nga dili siya magdugay og maayo. Because God, murag gipaningot lang ko nga nagkunahuna. Nga muda akong babae alang so sa kadate. This is gonna be the first time. Andi, may kiniak ka na. Ay, Andy! Hibaw kong gwapo ka, pero ay, nakapapuryo ko sa kakaliguan tong tawanan ni mo ay. Kay may auto man. Ay, kagwapo. Kay, lamig nga kan. Uy, pinakatay. Kinsa ba? Kana kung nasa sudyang sakinan, nga nagparking ba ka ng doon sa inyo ba? Kana. Uy, laisyo kayo kinay auto. Uy, sana all makasakay, ana. Sus, para ka na ra. Palit kog na po kabuok. No. Akong ipatimbang. Lah, kay kung sa lang, bi. Siyam na lang ipatimbang. Siya mong nahuna. Lakaw sa ko, Nay. Oy, asa naman sa ka nga mag-upaganik kang nabalik gikan sa ilang abi. Anong nauli ka man lagi dayon? O ganong ingon anak man imong hitsura, ha? Kapuwa bas naong ni mo. Mura ka magnahubog. Uy, nakainom ka. Wow, sapot ko. Saka sa ustas. Ingon sa mulakaw siya nang. Ya, masaka dis inyo. Lakaw bitaw na bitaw. Usa na nang nisakas amo, di na lakon, ha? Naunsa ka man in town, kamangon di ay na. Katawanan kay nang. Haba di ha, oy. Himantayon sa gay kang lusyuha ka. Lah, maninood. It's been 30 minutes. Gosh, no malaka siya galigo. No. Dili ko mahimong kapuyon sa pagpabot.
nako kining ideya nga pabuton siya. And besides, sobra sa 30 minutos magani kong maliko. Siya paghangaw sa kababae. Oh, may migawas na hakika sa ila. Siya na ka na. Oh, well, that was fast. Oh, nahuman din siya og ingon anak kadali. This girl know how to value time. Bisa mo tayo na nga kung gusto nga gibati alang niya. Nagdakaw na siya pa ingon din eh. Nagsulob lang siya og simpleng sinina nga kutob siyang tuhod. Nagsandal pero ang ngayon nagkayasing tanaw na. Unsa pagkakon sinina na siya og mas nindot, mas malon. And I'm gonna change her. Make her more presentable. Oh, doon siya. Ngano bang kalit man sa kumitando niya, oy. Gikulbaan na hinuon ko kalit. Tungagan pa nga nasuko si Andy na ako. Pero kinahanglan ko ning buhaton. Ni ana ni, nakatando na ko. Hi. Hi. Let me. Salamat ha. Don't mention it. So, let's go. Asa ta? Asa na mo gusto? Huwag ko mahibaw. Then, adata kung asa ta dadun sa itong gisakyan. Unsa? Abi ko ba may plano ka na kung asa ta? Ang tinuod, wa. Unsa? Well, oh, how do I say this? Pero, ang plano rin nako, o ang pagbisita nimo. But then, wa man ko makadayon sa inyo. So, sudden change sa plan. This is like a plan B. Unsa? Sorry. Anyway, promise, dili ka mabore uban ako. But if ever lang mabored you ka, just tell me, please. Aron, ihulit ka og dali-dali sa inyo. Unsa? God, you're so beautiful. Ha? Sa mo kagwapa kung makatawa ka. How I wish I could make you laugh all the time. Nga magubanta. And I wish more. Nga ako kanunay ang hinungdan sa imong pagkatawa. Oh, Sherry. Would it be too much, Abby? Kung maingon ko nga karon pa lang, I think I am already falling for you. Jeric, dili na tinuod ka bully, Ruin, pero bulero na sab kaayo ka. What? No. I mean, I'm sorry. Naibaw ko nga sa'yo pa kaayo nga isulti ni. But, what can I do? Muna yung tinuod akong ipating. Ako mismo, ingunog sa dili magkatuong, bubati ko og sama ni Abigail. This feeling is something new to me. Mutuo ka man o dili, pero ikaw pa ang labing unang babae nga akong pangiyapan. Unsa? Nak. Ay, anak, nahuman ko naman ng plansa, oy. Ibo ba lagi ang giusban? Nagumot? Wako'y lingaw na eh. Hala, dinduta rapod kang way lingaw no kay mamlansa sa nahuman na? Pasigadahan kang manlabas mga limpyo na sad. Unya na eh. Inighuman ako pamalan siya. Ay, nayabag na ni Staling. Unda nga, ragod na be, mag-istorya, ragod ta? Di ko na tingog na eh. Nahala, sige. Tubag lang kung pangutanon ka, ha? Di lagi ko na tingog. Tingog man lagi karon. Paibawra ko nga. Di ko na tingog. Hilom diha, oy. Iangin-angin. Gud ko nimo anang imong sapot. Ha?
Huwag ko sa buta eh. Sige, makasaputa. Nagselos ra ka. No, klaro ana. Nagselos ka nga ni uban si Day Abi atong gwapo nga lalaki. Batig na ako nga to. Gwapo. Mudawat ka man o dili pero tinuod nga gwapo kadtong tawhana. Kapuyang nanay kasturya eh. Samutan na hinuon ta. Nay, ako'y imong anak. Dapat ako rin gwapo para nimo. Ay di nalagdi ay ko ini mahimong mudaay og lain. Mura na ko kabayo ini nga gibutangan og babag ang masig kakilid sa mata aron di makakita sa isig kakilid. Ay, Kinsa tong tawhanang gikaoban ni Abi? igsuon ni Dina. Gikas lang nasod. Bago lang nabalik. Ay, arcade ay sab. Okay. Arke. Kung sabi ko nun ng archive eh. Apil ka ba yung anak na eh. Arke. Rich kid. Sa pagtuon ni mo na ko di updated. Paingon-ingon lang ko ini. Kining inahan ni mo, paingon-ingon lang ni mo ini, pero updated ni do. Oh, ano ka man? Imo malaki na giibot ang plan sa asa naman ka. Manlaba. Hoy, nahuman akong laba. Kanto na gipanghay-hay na ko ganina di ay. Dayon nun akong laba ka itong mga limpyo na eh. Unsa? Hoy! Hala! Ay nayabag na gyustaling. Ande! Di ka maayong magselos do! Ay nag-usab ha! Paita mo! Ay! Ayo! Nang! Nasi abay na ko diha, Nang! Di Marcelino! Dali, dire dayon! Kadugay ba ni mong nitunga, oy! Dali dayon! Hey! Ha? Ang Nang! imong abay to as iyang kwarto. Ato, kay aron malingaw to, lakaw. Sige Nang, salamat kayo. Uy! Hala! Nalagi dagang tupperware sa lamisa. Gamay mga sudanan. Pwede mo kaon sa di pa kumusud kwarto ni abay. Ay, kapuyan ni mo Marcelino. Di kyut ni mo palabyon kung makakita kag kaon do. Nahala, sige kaon diha. Daghan pa man sab na kay ay abtan sad migpuol og kaon ana. Ay, sige kada. Lakaw ha, lakaw kaon dito. Kini, yo! Timing. Ay, wapagoy kaon sa amo. Kaon bitaw akong tuyo din ni Nang. Kaon yang di mas abay na ko. Unsa? Ni anak ko sa ilahang Jeric. Manamin ko pag-usap. I will make sure nga wa kay ikasaway sa akong tagway karon Jeric. Perfect. Okay. Manaog na ko ni akong sakyanan. Nara sa pailon si Tita Anita. Nagkupot siya newspaper. Samtang nagtsaa. Ako doolon. Hello, Tita! Good morning! Oh, Iha Febby, you're here. Yeah. Si... Dana? Ay, nasayod ka na si mong higala kung way klase. Dugay-dugay ka na mo mata. Oh, lakaw. Lahusan na lang sa iyahang lawak. Okay. Thank you, Tita. Wait. Ang iyang kuya, si Jeric, natuog pa ba, Sab? Sayo ka tong milakaw ka ganina. Nangutana kadto kon napabagi hapon magpuyo sila si Abi sa kanhi nilang Pinoyanan. And I said, yes. May adto siya sa ila ni Abi? Okay, sige tita, adto na ko. Oh, abi pa na akong imong pukawon si Dana. Ay, nalimot ko, may lain man ikong lakaw karon. I must go now, tita. Bye. Mwah. Oh, okay, amping. Amping ikaw. Thanks, tita. Shit. Just shit. Sabay ako
magwadyahan ta ka, Jeric. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!